Di dumawat kayo, nikang kayo. Awatin ang nanggagyo kanyak. Tapos pinulutan nyo lang. Lo, di yung atuwa. Pasensya ka na, Andres. Hindi kami napigilan. Naglukmag kami ni Bibay. Magmanmantika pa dito tuno. Andres, pasensya ka. Kanahal mabaling ka. Wala taong nagtyan yun. Rapas kami na tapos sarabusab kayo pa Ngata, kinagunggunayo. Tirador kayo ngamin ti Bibay. Ay, po naman lugar kay dia. Pakuwag natin natin. Bay, enggak pam. Jay, Malita lang ama. nabsuga nga nay. Nagadun na kang kaw. Hindi masis dami. Pangaws. Sana all. Big time Dati ugot kamuti kin sardinas lang. Tata bangaws. Nasustansya aja milk piece ade ko nada kay. Kawa na. Nagnalam ka rod. Pati itip na boss. Pati ko mga kaldero kinan mo na. Tanasolve ka. Ana, kumusta na ading mo? Nakamata mo lang. Kawa na. So na pa nga tinag-discarte di bangaws. So ate sindami. Wow. Kung taong tam ni ading mo, nalaing mit gayam dumiskarte ti sidain. Kasi ati tuladim. Ano, di ka makasao? Tanalalaing dumiskarte na ading mo? Nagkadulaki tinay-bagalan. Tamanangalain. So ako nga sao. Wala ka lang laing. Kapag napagda Nagbayag may dumiskarte Bibay. Yo, damanoy! What? Nagluumaga tinalak. Oh my God! Wala nagta. Una hindi say, naglukmagan. Una. Kaya mo pumili Kalang nakutay. Talaga nga ako Hindi nagkamaling imbunda ka. Kung nagtagar Pus kami na pus kami. Nagaraw. Di naman nagalamari ay. Talang igigid. Kaya mo Nakabulas. Hanos mo tati kahit. Kasi tigpa mo ti Bibi na din say. Yaman. Kitam? Siguro narout ka Bibi. Sunga ko natagar ka niya. Si brother darubo nagimas. Kitam ka niya ni ka naganaws. Pasi ka. Andiyaw, nyaluto na ta. Sika ba? Anya luto na di dinawak mo nga Bibi ka ng dress? Hindar darubaw. Sika, nyaluto na dinamo ka ng rice. Pinapaitak din say. Nagimas gayam. What? Padasam tumot aja Pinapay tamang kurti luto na ta. Tamaramanak mamay. Sige, damdama. Dumiskerte tagarti ka laman siya. Tatatiluto na damdama. Hindi mo naman sa akin Hindi mo naman sa akin Pulatanan tata. Nagpudaw pa Dino na ti pagpagnanta. Naglawan di kalsada ki. Kata arti surkat. Hindi sige nandiyan Daman dala ta Bibay. Tayo baka ng dress na din say. Di mo ka Bibi. Haliwa na basta galing. Hoy. Ay, tayo ay. Ayos Idulin nyo pa lang, nakita may lagarudain. Wala yun! Wala mo din say. Pakita damag gaya. Nagalan nyo manataan. Kamu ni Dimsin, no, di mo nagalalan naman nato yan. Nagmay tutugaw kita ko, damot dala na nga Bibay. Ana, partin nyo manataan, kasla di narami di Bibi ng rice. Di ko na yun, tara na nyo dinawa yung bibigan niya. Apa nga pinulutan niya Oh no! Eh, dinawat ko kanya mga Bibi Andres, nakabulaws. Kamu ni Dimsay. Weh, Andres, bibig mo pa daw kumukanyak. Padaw lang, masak man yung daw. Wait a minute! Kaya na jay, padawa yung awan doon ay bibayin. Sas, Andres, agpaspasawa kita. Ito man na kitang arupa mang tide. Apay, David siya ba? Ato nga pagrupahan ba? Madi mapagkakatiwalaan. Talagang awan agita nga itsura.
Di dumawat kayo, nikang kayo. Awatin ang nanggugyo kanyak. Tapos pinulutan nyo lang. Lo, di yung atuwa. Pasensya ka na, Andres. Hindi kami napigilan. Naglumog kami ni Bibay. Magmanmantika pa dito tuno. Andres, pasensya ka. Kanahod mabaling ka. Wala taong nagtyan yun. Rapas kami na tapos sarabusab kayo pa eh. Ngata, kinagunggunayo. Tirador kayo ngamin ti Bibay. Kanapay ko kain nyo. Isubliyo ata biben. Kababa na king kanyat ta. Winman, nagregat agtarakin kay. Baka isupay pakabaranggayan nyo ata. Anapay ko kain nyo tita. Nakatugaw kayo pa ilaan. Nakadumog kayo pa nakaslaka la biben. Kapapangan nyo ti Bibay, baka agtubudot ta kudil yon. Nuan nagkasipit ang iwat yaw. Tanang joke, matusibla tayo bibin. Baka tupapit-sipit tigiwat ta. Taga Roday, di nagalalaam. Kami subla to yun. Isubliyo ah. Uy, Siguraduhin nyo, baka puro tanan nyo manatan. Di kayo nagbabayin ti barangay tayaw. Kasi kayo magamit ti tirador ti bibay. May saka magpuligas ka pa eh. Partakan nyo! hindi ako dabagak. Nyamanain. Subli tataw eh. Kanya ni kapitan nataw eh. Nagtindi ka mo tayo. Nagado pagalang bibi kini Kapitan Pai. Oh no! Naku, madi tayo subsublain. Baka dalit tayo kini Kapitan. May pabarangay ta talaga. Anong tataw eh? Hindi siyempre, aji kaya mo nga luto, papaitan. Kasi hindi dalitan, tamaraman mo. Tan na rin. Sigurado ate yan niya. Hindi kang tumamaham ko Andres kinibaka. Uy, Bak, kanong tupay na tagbalo gini duwa. Natadwaramidan da, di pagtakaw ti bibay. Kasi narami da kanyata. Tinakaw da, di naalat ang alamag. Nung malakayan da lang matatras ti panuno da gijay. Okay si sabana tinga taon, tinurugan ako, may ti sa oktoy ko. Mariusip.